Nya ato ning hatagag pagtagad mahigala kay nganong naingon ani naman ni ron. Ha? Saman mo sunod pa tagbalaod ani or di na. Straight to the point. Kada nagpagtagad do butaga mahigala sa atong paman-uban usab dining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the In point. fairness mga higala sa uban nga mga lain-lain mga higala nga mga organizations, mga abogado ana, no, unsay ilang mga opinion ato na sang respetaran. Kay ila ng opinion mga higala pero atong i-discuss ug maayo mga sukit ni paminaw kay lain-lain matag opinion, wa man ang pasabot mga kagalaan nga amo na kinahanglan intervention ni Supreme Court. Wa magpasabot nga la daghan naman kayo ang niingon mo nimo una. Dili man lahi man ang akong baruganan kay kadaghan mo ko nagkasuway may galabalag ako ra usa mahabilin. Mo padayon tas do baruganan kay atong gituuhan nga mo sakto. Straight to the point. Isod man na kayo mo sunod na lang sa kadaghanan maparihan na mahigala nga kinsay ilansang sa cross si Kristo ba o si Barabas ha kay daghan na may niingon nga si Kristo may ilansang sa cross alang ni uban na sa ka doon na kita ato kagalingon mahigala ang baruganan labot ani dili ta magpada mahigala usay pag baruganan sa bone Malacañang ni mo na ni okay na mo ni speakers por mahigala ang house dili ato nang analisaron og maayo ang isyu mga kagalaan base sa balaod base sa mga jurisprudence itong barugan mahigala bala og siyempre daghan man nimo daghan magini nahibaw mahigala sa balaod